Salmo Responsorio, Ikapitong Domingo sa Tuig, Year C. Ang Ginoo maayog maluluyo. Ang Ginoo maayog maluluyo. Daigang Ginoo kalag ug ang tibuok kong kaugalingon. Daigang iyang balang ngalan. Daigang Ginoo kalago ug ayaw hikalimti ang tanang mga kayuhan niya. Ang Ginoo maayo ug maluluyon. Gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Gihupay niya ang tanan mong kasakitan. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kayo ug kaluoy. Ang Ginoo maayo ug maluluyon ug mahigugmaw ang Ginoo. Dugang masuko ug hupong sa kayo. Iya kitang gidumala, dili sumala sa atong kasalanan. Nimibalos siya kanato, sumala sa atong mga kalapasan. Ang Ginoo maayo ug maingon nga ang silingan halayo sa kasadban. Sa ingon iyang gipahilayo kanato ang atong mga kalapasan. Maingon nga Amahan maluy sa iyang mga anak. Sa ingon naluy ang Ginoo kanilang nga mahadlok